Ang ampo upat ra na kalitra. Gamay ra kayo, di ba? Pero kung kanunayo na to na, makabarog tas tentasyon nga offer sa yawa. Pero kung mukhang ata diha, aw piti gyud ta. Kay mapildi man ta. Huyang manggud ta inigataki niya. Kanira bang panuway nag-atang lang na kung maluya ta. Unya diha dayon ta birahan niya. Ingana na siya kamarama. Mao nga ayaw kumpiyansa sa pagampo ayaw distansya. Tagaan na to nagdakong importansya. Aron sa tentasyon di ta madisgrasya. Di na to nahimuong sama sa ambulansya. Nga sang pito lang nato siya. Kay wa naman tas kaabundansya. Kana bang naglisod na ta. Pero sa hayahay pa ta. Aw, makalimot pa ta. Mao nang mga higala ang pagampo atong kanunayon. Himuo nato na sa tanang higayon. Magampo ta sa tanang panahon. Kay mao na yawi aron kita magmadaugon. Ug di ta sa yawa daog-daugon. Mabungahong kabuntagon mga higala ampo amping abanti ta. To God be all the glory. God bless.